Hoy! Kinsa mas lawak sa tuwa? Tanawan yung tugaran no? Grabe ka hugaw! Sobra na kay ka! Usay mo gisaligan ka ng bala ni mo nga dako gulo! Hoy, dam! Ay kong gamay-damay ha! Basig ipabarangay ta ka! Sobra na katawa na ka! Basig nagtuo ka nga mahadlo ko ni mo! Pwede naman istoryahan ninyo! Ayaw ko ba't bating istorya bayana ka? Wa ka kaila sa kuha! Pagilong bayana ka? Ngalo kaila ka sa kuha? Piling guwapa kay ka! Usa naman yung mga katawhan diri sa itong barangay, oy? Wala na may kalinaw silang kasing-kasing. Kulang ra sa pagsimba. Stilan, uy, relax lang, good, relax lang. Istoryahon na nato ni. Hoy! Pinilibyo kay ka! Dawak na ba kay ka? Hoy! Kinsa mas lawak sa tuwa? Tanawan yung tugaran no? Grabe ka hugaw! Sus, tama na ba? Hoy! Sobra na kay ka! Usay mo gisaligan ka ng bala ni mo nga dako gulo! Hoy, dam! Ay kong gamay-damay ha! Basig ipabarangay ta ka! Hoy pre, ay nga na akong asawa ha. Basta nakalimot ka kinsa ko. Nga naman ay, Sarge, nagsali ka na yung pagkasundalo. Uy, silingan naman mo. Relax na mo. Butangin na kalinaw na yung mga kasing-kasing daw, be. Bing! Ano ka naman imong giasawa nga hugawan makay na? Hoy! Piling limpyo sa kay ka! Otra na babugang dabak! Dam, ay sagit-sagite akong asawa ha. Basta mapabuthan ti ka. Wa mo respeto pamilya mo ha? Wa mo kabalo nga sundalo na akong bana? Hoy, dam! Ayaw pag hinambog ha, nga sundalo na yung bana. Basig ilambos ko na. Ay tarantan! Ay, Sarge, silingan na ni mo. Kasala ka na. Basta mabuthan ti karon. Basig nagtuo kang nahadlo ko nimo, ha? Ay. Ma! Bing, relax lang. Silingan naman mo, ano? Sobra na katawa na ka! Basig nagtuo ka nga mahadlo ko ni mo! Pwede naman istoryahan ninyo. Ay! Isa ginay kang bayhanak ha? Ay nabuhay! Relax lang, Sarge. Ano ni soldaron? Nangitagin mong samok ba? Bing, relax lang ba? Butangin na kalinaw yung kasing-kasing. Simba mo taga Domingo lagi. Pastor! Kanan duha badlunga! Nagpakaulaw na na! Hoy! Nagpakaulaw! Basig ikaw! Piling iraw! Wa bayay kwarta! Uy, Linor, i-relax lagi na yung pangutok lagi. Hoy, Pastor! Ayaw pa ka pinapila! Gusto ka malamay! Uy, Linor, yung tambag ko ninyo. Unsa gali gusto ninyo? Gubot? Singa na to. Sarge, relax lang, Sarge. Una-una ba? Sibilyan lang ni. Ay ko guraturata, Sarge. Basig nagtuo kag di ko musukol nimo. Ay, nalagi padak na inyong away, Bing. Respeto mo sa kuha ba, pastor ko. Usa ba suri gusto ninyo? Ikaw! Usa gusto nimo? Sobra na ka ha? Kanahan! Sampuli! Gusto giday kang gubot ha? Sobra na ka ha? Kanahan! Kanahan! Sukuli na! Sarge, puyo lang, Sarge ha. Di ta magkapil-apil, Sarge. Ay pagkapil-apil dia. Ay ko pagkapil-apil. Ang awa, oh. Wadyo na minaw sa kong tambag, oh. Han! Bantayan! Han! Pagbantay, Han! Awa lagi! Na! Tanawa lagi ng away-away ninyo lagi. Pre, abot na dyan, pre. Wala na tayo asawa, Mar. Daan ko pa. Mag-bisprin din yung duha. Mo nang manlaki na ta.